tanaw eh. Asa ba ka ito ni paingon? Wala para ba ito ang baka ka dito? Nakakauna ba ka itong baka? Hoy, Guryaw! Nagunsa ba ka niya? Oh, saman. Alin sila eh? Ito ko ito baka dito. Kayo, napas mo ito. Gahapon na ito, napas mo. Wala ito, di mo kikuan. Mga ganyan gahapon. Imo itong itugoy ka na. Itugoy ito na mo karon. Imo itong itugoy sa dangan na sabot. Hoy, paminaw. Ay, paglingog-lingog. Ay, paglingog-lingog ba? Ikaw kuna kung gagalagutan mo. Maglingog-lingog ka. Kasi ba? Pagdali. Itugoy itong baka karon dito sa obos. Kay gahapon na ito sabot-sabot dito. Pagdali. Uy, pagdali. Nahayon ka na. Apay, huwag sa dito sa plato na. Maglungag pa ka na. Mangahoy pa ka. Napay ka ning dito sa obos ka. Lagi. Dali ka trabaho. Napay ang mga plato dito. Ano mo gas yung gabi ha? Ibang as ring. Grabe na po ni. Sige na ako na ikuha dito. Pagdali ka na. Atay ba ni awal atay sa may awal eh. Kapon ni baka hapon niyo. Sige po rog hikog-hikog. Iya. Ay atay ba ni awal ni mga sagbutan eh. Ay bakahaw. Naro ra ba ni awal? Eh. Lah. Saba babaw. Naa siguro kung mga amigo ng mga bata ba. Ako ato dito be. Ilaro na ako usawa. Be. Ay, wala na po mga amigo dito be. Ano may hala mo kahasar ka. Total ah. Asa man to sila ha? Kuana. Be apel ko be. Be. Ani ko na pagdulaw. Sige na. Nanaw na okay. Asawa na. Bitaw kung asawa ron ay na bitaw sa balay. Be. Asa na ba itong ada po itong si Uryo? Naku, ano ba ka ng baka? Sige. Baka, naglambod-lambod ang baka. Asa ka tatawa na to? Naglambod-lambod ang baka. Sus, karon galing yung sus, nagduda ang kurkuron. Hoy, Guryaw! Hoy! Nagunsa ka niya! Ikaw na ako.